Usa patay, siyam samdan, human na highball ang usa ka elf truck sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ani ang report. Wasak nga gambalay, nabalinto nga usa ka mini elf ug nangalagpot ang mga sakay niini. Ingon ani naabtan sa usa ka netizen ang usa ka disgrasya sa Zone 1, Barangay Maluco, Manolo Fortich sa Bukidnon niadtong adlong Biyernes. Makita pa sa kuhang cellphone video ang usa ka lalaki nakasuot og color blue nga t-shirt nga naipit sa ilalom sa usa ka payag, samtang pipila ka mga individual pa ang samaran. Sumala sa kapulisan nga ang mga biktima mga personahe sa Barangay 7 sa Malaybalay City, Bukidnon. Gikan matud pa sila sa tulo ka adlaw nga water safety seminar ug pauli na unta diyang nahitabo ang disgrasya. Brake sa maong sakyanan is nagmalfunction. So ang nahitabo is nakapaingon kini sila sa opposite lane og didto may bangga sila sa usa ka motorsiklo nga nakapark along the way og sa usa-usab ka bamboo nga fruit stand. Daling gipandala sa ospital ang napulo kasakay sa maong mini elf truck apan gideklarang patay ang usa kanila tungod sa grabing samad nga naangkon tungod sa hitabo. Hinuon luwas na ang laing siyam. Lakip ang driver sa maong truck. Pahinumdum sa kapulisan nga siguruhon nga anaa sa maayong kahimtang ang sakyanan una pa man mo biyahe aron malikay sa disgrasya. Daghan kitag mga natala na nga mga aksidente involving trucks nga ang katong mga pasahero nga anaa sa likod naglagpot og nakabsan gayud sa kinabuhi. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.